Ang tubag nato sa Salmo nagkanayon nga bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Nganong bulahan man ang naglaom sa Ginoo tungod kay pirmi silang malinawon. Kay kun anhi ta maglaom sa tao matud pas atong ebanghelyo, magunay ra diinig away ang tao. Hasta dihas pamilya magunay og away. Nahitabo ba na sa inyong pamilya karon? Wa mo'y unay-unay away diha. Hoy, perting inunayay away. Kamilas una magsukmagay pamanggani mi, gagmay paming bata. Nya ang inahan nga maoy tighapuhap sa bata aron matug, maorasan ng kamuta ang ilunit sa dunggan sa bata. Kana sang kamot nga nihungit sa bata sa bakba aron makakaon, maorasan ng kamuta nga mukumot sa bakba sa bata. Labi nagdi na mo patuo og sigihag badlo nga hilom na diha. Magunay ra ba? Unayon ra ta aning tao. Kinsa ra man joy consistent nga nagmahal nato, nga kanunay gyung magamping nato ang Ginoo. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa niingon siya kay ang atong mga sala gibayra na ni Kristo sa way katapusang grasya. Muna ang atong kaugalingon sa gamiton sad nato dili na atong mga sala nga mosangkot sa kamatayon, kung dili gamito na nato sa pagsunod ni Kristo. Munang bulahan gyud ang nagalaom sa Ginoo. Kining ato dinhing pamaagi sa paghimo aning atong mga financial nga mga kinahanglanon, labi na ning atong kinahanglanon atong niagi natong pista, kining atong umaabot karon nga mga All Saints Day, All Souls Day, o tanan nato dining activities, mga projects kanatong kumbinto. Ang gauna gid dinhi is trust in the Lord. Okay, lingya imong tupad ingna, do you trust in the Lord? Inamisalig bakas Ginoo nga monindot ra ginang imong naong bisag katag na kay kagkilay. Wa ba ka mosalig sa parlor aron mo gwapa ka og mo gwapo? Kinsa may gisaligan nimo aron nga monindot tan-awon imong buhok ang Ginoo ba o kanang tig color? Kinsa may imong gisaligan aron ang inyong balay secured, ang imo bang koral o ang Ginoo ba? Ang imo bang CCTV o ang Ginoo ba? Hain man ang imong paglaom aron mo arang-arang ang imong kahimtang, naabas imong trabaho karon, naabas imong boss o naabas Ginoo. Kinsa may imong gisaligan karon nga makahatag og good future sa imong kinabuhi? Kana bang pagsigig simba o pag-maintain og purity and virginity, o kana bang imong kabit nga dato nga magsigig hatag nimo house unlat pagani, dagko pa kay kag alawan sa imong pag-eskwela, pero ang nag-support nimo ang imo sang kabit nga magsigig gamit nimo sexually? Sige, tubag na. Kinsa may imong gilauman nga makapapasar nimo sa exam panahon sa inyong mga exam sa eskwelahan? Kana bang pagpangupya sa imong classmate nga bright o ang pagtuon ba bisag nagkalisod ka ang pagtuon? Hain man ang atong paglaom. Hay may gilauman ako nga makapalambo ani atong parokya. Ang ako bang kaugalingon ug ang akong isig kapari, obispo, kardinal, santo papa magsigi kog pangayo nila, o anha bakos Ginoo maminaw kung unsay itudlo sa Ginoo aron pagpadagan dinhi sa parokya ug sa akong kinabuhi isip pari. Nindot kay mga igsoon kung mosunod tas Ginoo. Dinhi sa atong ebanghelyo nag-ingon gid siya dire, inig kana nang inig kasamok na sa kalibutan, kinahanglan mahinomdom kita nga ang Ginoo gisundon. Kung mag-unay nag-away ang pamilya, kinahanglan kita gyud maoy
awayon, dili kitay mangaway. Kaya ang Ginoo di man mangaway, bahala na kitay awayon. Kung magpinatyanay na ang mga nasod sa maaning gubat, kinahanglan kita maoy patyon, dili kitay mo patay. Kaya ang Ginoo di man mo patay. Kung maglinibakay na ang mga politicians, kusog-kusog naman na karon kay ting kumpanya na, kinahanglan kitay libakon, dili kitay manglibak. Kitay dauton, dili kitay manaot, kay di man na kinaiyas Ginoo. So naa gining conflict, ni gining panagbangi sa kusog, pero kanindot unta na kita maoy kanunay na higugma, dili kitay kanunay ng ngataki. O kung ato na ning puy-an, masinati nato ang tinuod nga kalipay o kalinaw niya inig humana din his kalibutan kay mga matay ramang kita. Kay nakasa naman tang tanan, kay matod pa diri unsa may nakuha nato sa atong pagbuhat sa mga butang na karon gikaulaw na nato. Matod pang San Pablo, gikaulaw na Manila katong ilang pagka-arugante, katong pagka-persecutor ni San Pablo, katong iyang pagka-isog, gikaulaw na to niya. Unsa may nakuha kuno ato, kamatayon. Mao na si San Pablo intaw nakapatay ni Esteban, ang atong unang martir sa atong pagtuo. Pero karon matod pa ni San Pablo, ilisa na nato sa pagkabalaan. Ikaulaw unta nato ang sala. Proud unta ta na kita mga balaan. Sige, lingi ako no imong tupad. Inaunsa maroy imong ikaulaw, ang imong uban sa buhok o ang imo bang kamatuoran nga ikaw ubano na gyud. Ana no? Unsa maroy imong gikaulaw, ang imo bang asawa nga dagko na kaigbilbil o ang imong pagkamatinud-anon sa imong asawa bisag murag medyo luod-luod naglawas. Ana. Hay maroy imong gikaulaw, ang pagkuyog bas imong ginikanan nga 14 taong pobrehag naong o ang paggarbo nga tungod aning maong ginikanan nakapalampos ni nako sa pag-eskwela. Ana ba? Unsa may katapusan na sukdanan sa atong pagka-proud, ang pagsaksi sa kamatuoran. Truth will set us free, pero truth will also put us in hell kung atong supakon ang kamatuoran. Kung atong tabunan ang kamatuoran, labi na gyud patyo nato ang kamatuoran, mapuno na tas bakak. Diha sa atong social media, naata ng pagpamakak. Kaning pagpangumpanya usahay sa mga politicians, pulos-pulos gyud bakak. Adi sa nuntan natin. Daghan ang mga bakak nga ipanghatag. Patyan tanis politician, sige na manindog na ta.